Busy ba ang pare o panukdok ko? Kasyon na yung baling ang busy o panukdok. Sus, ako sabar mo kiro, bago atong kiro ang sabar ba kayo? Oo, punabi. Busy yung panukdok. Pre! Uy, uy. Busy ba niyo mo dyan ang panukdok? Sa mga kunday? Panday tayo ni pre kay. Betis ng bata po ba? Sapa, utang ka kayo. Tangan ka dia. Unsa man ni? Sapa ba niyo mo iro? Di ba pagbak mo iro dia? Ado na ang pre. Tabangan ta kanya. Oh, bus na pre kay. Murag na yung martilyo yung napakantiyo. Sapa, utang ka kayo. Tabangan ta ka. Ning trabaho nimo nga sa balintong nimo langsang dia. Sumna. Huwag kang ibot. Sus. Ano sige ibot-ibot pre? Ha? Kung saan na yung birthday mong anak eh? Ano lagi po naging 22? Kon? Ha? Sa kayo gibuhat ng pariya ha? Na pati-pantay mo na. Lasing yung birthday ano ba? So, ako niya doon ron. Sa kanila gibuhat niya ba? Amo kuwag, sabak ng kiro, mapakan mga tag-kiro din rin pa lagi. Kali kayo kasabog to itong kumpare nga membro mo sa asay. Mayroon po gali kay murag. Galam-lam pa itong kawan na to. Puro tunguan. Palibak ko. Ay! Anak ka pre. Naagi din pa ikong pre. Ayaw naman. Anong gede? Buwan din ako pre. Ay! May panday lagi ni. Siya din. Unsa din na dahil. Lamisa na, lamisa. Sabay nang yung tangkal. Tangkal mo siguro na eh. Tabang naman ko dre. Sabi na kong birthday. Tabang naman ko dre god. Unsa yung tinood. Ano yung? Nagtangkal sa manok. Pre, Tangkal din. Mura man lamisa ko do. ha? Mura lamisa. Lalo man da. Tangkalo na. Ay, pakyas na yung pagkaani adi ay. Sudah gutom na yun, bahaw niyo na pre. May palaan na mo karon pre, o humay. Murag agi kan pre. Siyar, uy bahaw, bago. Pagpuro pa nahurot kay bago pa mo na mahapon. Sus, uy timing ko bay. Tumarabi kay kung wagi po nakasapon yun. Balik na dire karong 21 pre. Kay, birthday sa anak na itong pare. Mga bitong tapang ko dire og buhat sa lamisa kay birthday siyang bata. Balik na lang ka dire. Ah, sige pre. Balik lang ko karong 21 pre. Ayaw di ma. Unsa man pre? Di na ko mo tabang dia. Ayaw ni pre. May pagpalitan mo ng nun. Parang malingaw me. Ano ko? Ikaw may balaw sa kalimon. Ah, kabida po ni mga tawhan. Halong di tabong inom, kita pag isugo og palit og ilim nun. Ambi na be. Na, wala pila man ning kwarta ni. Pila ni? Sige, sige. Balik lang ko karon pre. Thailand. Rung timing pa itaw, ikaon. Butong tao tagkaw, buong pa itag palit og inom. Balik ako pre. Ilan dito itong pareron ba? Oh, 21. Kuan ni na 22 ang birthday mo anak. Maog ni tambal sa tao pre nga members asay. say asay pre. Asay kaon tuwa ba? Kama ng bunyag, kasal, tapos unsa pa na diha? Sus, Mao na siya. mo ba? Ilag dito. Patakakaon. Sugo patag. Limnon. Yung mga tawhanan ni kabalong di taga inom. Patay. Pila ni siyang red horse? Bye. 15? 10. Ay, isa lang kabuok. Okay, prep. No problem. Ara? Hopon. Dali ara kay na human inyong trabaho diri oy. Abinog sa 21 bagang balik. Ha? Abinog sa 21 bagang balik. Magwata. Oh, narang yabi. Salamat kayo. Namuli na ko. Pag-inom na mo, padayon na mo inom dia. Ay no, alay pag inom pre kay mo pag taon. Oh, naisukli oh. Oh, narang sukli. Ako na si Quintab. Yun kanang Sumna, binaklayan? Oh, binaklayan. Pulba na itong pare suguol ka na. Snayo magsuhol. Pre, balik kita itong pare karon ba kay sa pati uno ba itong giyon nga birthday sa imong bata. Oh, ba. Balik ito yun kay
Sa 21 ba itong giyon? Awas din. Nah, mali. Dak. Dito. Taong din kami tiro. Ay, pre! Ay, 21 naman to, pre! Kaya sakto ginay aso-aso na yung ano. Ang gitara ginay kaya ni pre bakit makapaaso gis balay ba? Nay gasto ba? Gasto, Amo pre. ani. Amo agi na ni pre. Gasto ra gyud masunog. Doon sa man pre na. What? Ay uno. Kurang gugma pa man di ay. Ha? Gugma pa daw. At luang man kali. Gugma pa lagi mabunga 21. Sipiat lagi pag istorya ni pare. Ba pa ni? 22 man. Grabe na kung pang mukha kong tugkan nga lupirito niya ngani ra di ay. Nga. Naning kamot ko aron makapamasahay lang ko ba ingon diri niya. Kamot ka kamot eh. Ah, di ko kamuti akong gikaon tos balay. Ah, pre balik. Ah, di na ko mo balik. Kamuti rin Eh. na. Bukat ko basahe, wala na kita masahe. Balik na lang ka pre. Matulog ako ninyo.